Boy, di ginahan ako ng mga bayot ay kay. Guba gyud kung adlaw ani nila saba kayo. Hoy, iba na. Ulo ba? Di mo manghilom na kay pangatsahon na mo ron. Kuya ning bukata. Kita ilahanda nagdako ang mga anak dili ka mao manabang. Iba na. Ibang iba talaga. Wala na bang alaga? Hala, uy. Ka-pretty sa person. Disney princess, hindi ko ani. Iba na. Ikaw kung may panihig dire, sige malakarig igat-igat. Saba, good ma. Imo man ta pasilhigon diha, madaot akong skincare. Matangtang akong lips, akong kuko, madaot. Sus, noon sa tao ka ma, uy. Gwapa na kini imong anak, imo lang pasilhigon. Unsa iba na? Dili ka mo tabang nako kay madaot ang imong beauty. Unsa may gusto nimo iba na puspusan ti ka? Ayaw, ma, uy. Mutabang na lang ko, be. Ako na lang silhig eh. Uy, sa kaning mama, uy. Pasilhigon lang padiri noon. Madaot akong skin, akong beauty. Sus, di siya magmahaya ng iyang anak. Ang gwapa kay kustan na niya, maiyar akong pasilhigon. Hi, Bishi! Bishi! Oh, Ay, Bishi, Ay, oy. Bishi. Gipasilig mo noon ka nga. Nindot ni mo kutis. Ay, maglago gi ko ning mama Bishi, uy, kay palasugo kaayo. Uy. Sus, uy Bishi, karon kita nakita Uy, Bishi, dako nagtanaw na naman, magagagwapa Bishi. gwapa. Uy. Boy, di ginahan ako ng mga bayot ay kay. Guba gyud kung adlaw ani nila saba kayo. Hoy, iba na. Ulo ba? Di mo manghilom na kay pangatsahon na mo ron. Uy, tito, sa basa nimo tito, ay masuko na mahinuon ka. Inana ni mong tito di. Ay, maldito ka ayos. Yun ana man siya pasagdain na paloma oy. Sus. May pagmulakaw kay makapatay kog bayo dire. Iba na. Tiwasa na gisugo si mong mama da di kay magsige mong igat-igat yan ni uban ang bisi ni mong paluma. Ay, bana ka nang kakiji sa nimo na yung tito, oy. Ay ana man gina si tito, gid paloma Ah. KJ man gid siya maglagot kay ko ana niya. Uy. Sus, Oh, pre, nakamalagi ka din eh. Laago dire pre kay Atos mo saba kayo ang akong pag-umangkon kabat ni iba na ba? Gasaba na pud ni akong maguwang ganiha kay isugog panilhig. Wa mo tuman ya. Samot nga naabot pang iyang amiga nga kato si Paloma ba? Kapoy kay saba kay yan, nag-igat-igat sa mga storya dito po. Ngari ko nimo kay may pagkadre tawhay pa kay manok kay storya nimo na. Mingaw nga mo ato saba kay nana dito saba kay duha. Ah, pasag din na sila, pre. Importante na rin magtagay ta, pre. May patuod siya. Oh, Tagay tagay. Kapoy dito eh. Saba kay ito kung umang ko dito. Kasa-kasa ni pre, tampulutan, pre. Aka na usa kay dako-dako na oh. Dako na ni. Oh, wala eh. Pag magtagay tando. No? Na. Ah, bakas tutoy gulim bro. Ah, kung atuon di. Hala Bishi, uy. Ano man, Bishi? Laaya ro adlaw Bishi, wa gid tay gwapo nakita na ni Bishi. Uy, parehas sa nangita sa kugwapo ay. Ala Bishi. Na may kumpare akong tito Bishi nga atong angan ato kay siya si Abu. Lipag Ay, imuha lang to Bishi. Di sa ko ganahan ni Abo, oy. Ang ngayong hapon mga miss. Gwapo lagi ni. Bishi. Ayos siya. Ah, si Juan, tutoy gulim. Uy, diri ra ba to ganina ra ba sir? Yan nilakaw mo to siya kay naglagot siya namo kay saba kon kay Miss Tanan. Oh, ba? Ang pwede makikila-ila? Oh, sure. Ako dahil si Ayaw, di ma. Pantoy. Ako di si Ivana Mulawin. Lo, nindota ko nimong tato. May Pauli ka to eh. Chansing kay ka. Pauli ka to eh. Manong, Sorry, sorry, diruin ang sorry, tato kay na ako noon. Pauli ka to ba? Ibana. Wa ngay karon pong ko nang ibog og babae. Balik ra ko dere. May lang sugpon ko ano yung iba na eh. Mobile na ba ko niya na. In love ko niya. Bahala na. Basta manguyab na yun ko. Atuon ko to siya. I've done a flowers for you. Ew! Ew! Kapriti na ako. Dadala ko ni magagunoy. Iba na. Dugay ng ko niya. Kuwan. Sugtan ako, iba na. Ikaw ang bugtong na itik. Nagkapakapa. Sa lapad kong basakan. Ew! Kadiri jud ka oy. Sugtan ako, one. Ayaw lagi. Sugtan ako pa. Ayaw ba?